Moy! Moy, Moy! Wa sa ring ko ano? Lubeg, katkata na lamang kay di gid makuha oh. Mali bulay kay lagi ni oh. Di madala kuhet. Moy! Moy! Na, wa na. Iunsa na rong manok aron. Moy! Alisa gani, Moy! Moy, Moy! Moy! Moy, Moy! Moy! Moy, Moy! Hoy! Moy, Moy! Hoy! Moy, Moy! Amo ni tawong di kadungog, oh. Hoy! Tawong tawong dili kadungog. Kinsa may gibungog? Bungo ka god ng kanibang butong. Unsa? Katkata! Nga naman po akong ngat-ngaton niyang di man po butong. Ay, nabuang ka. Katkat! Unsa? Ako ara man digo na adtaw, di man ko mamulang. Basagad lamanan. Ay, baya galing ng kalang ni Momoy. Ay, bungula. Gay nagakuha ra ning digoon, mamang niabot ng bukag halang-halangon. Na? Perming kao na gidlaman nimong kalang, kuya. O kato, kato, kalang. Di lagi na ako ni halang-halangon, kuya. Dako na kay kong nagastuan og vitamins. Mamang niabot na kukagkuan halang-halangon ng italari mana. Bisag inani na kumanok, kuya, di bini kulang-kulang sakto kay nig vitamins. Magusam kuno tag pare. Litsi kang bata ka na yun nakikagiabutan kanibang butong akong ipakatkat. Nga nungat nga man po na nako. Litsi! Kat-katon! Nga nung kawaton man na nako nang atuwa man na. Na! Balakag masuko ka din na atuwa po na di pa ko pangawat ana. Lakaw! Lakaw! Di ko anay mong anak! Ay, bata ka malukan! Gikara ko ron! Unsay luluon pagkabastos bikay nimo, pagligo ko ning manok di bi ko tiglulo roy. Pabaliw-baliw bilamang ka. Ati ako'y balingon nimo! Surut. Tururut tut tut turut. Tururut. Na, Flappy Birds, nanguha na po kag tubig. Itug na po ka na akong kuya. Pud ni pagka di malasa kay ining lakaw. Eh, ator bang ni Agi nasukor ba si kuya nimo? Kay wa minimo pa mag isa ka ganta nga bugas. Napas mura ba to? Na ana po ni tagalahing kalibutan. Na, Pantay gyud ka ato, isog ra ba ka ito? Oo, dili na ko mag. Asa po ka? Tagam na ko nimo atong sa adlaw. Flappy Birds, sa amuha man ang kabo. Si Flappy Birds. Uy. Balay, gadali ano pa gyud? Flappy Birds. Kadiha ay. Flappy Birds. Flappy Birds. Tingog ko mo tayo na. Nasukor ba pa kay nimo si kuya? Flappy Birds, Flappy Birds jud. Tingog ba? Flappy Birds. Bahala ka diha. Flappy Birds. Tingog diya. Nasukor pa nimo si kuya. Sakit na ba eh. Flappy Birds. Ah, si kuya ra ba nasukor ba to pa kay si kuya nimo? Tingog, Flappy Birds. Ano sukor ba kay nimo si kuya? Flappy Birds bungula gyud karon. Pawa ko na di na ko gusto. Nasuko nimo si kuya. Pawa diha, pawa. Nga, basta. Nya unsaon di nimo nagkawa? Na, kawa na noon. Pwede undangan ko nimo. Hanto, palayo, palayo hanto. Ang unsa? Please lang, bungol. Na, palayo na nako. Ayaw na kog samok-samok ka. Undangin na lagi ko ba? Na, dili na ko gustong mapaos. Palayo na nako aron di pa ka nako gustong mapatyan. Minatyan? Minatyan. Asa man napita, Fluffy Birds, nang wa man gidungog hanig nay namatay? Sa inyong adapit kay hapit. Di ka nako pati yung bula ka. Na, nyati ka. Unsay bulunga? Unsa may bulungo nako? Di nagyog ko, di nagyog ko. Sa labong hindi ko magigistorya nimo, magsurang-surang ka na ako. Na, kung gusto gid kag binungulay ang istorya, sige, binungulay ta. Istorya. Ha? Eskwela? Di nagyog ko, di nagyog ko. Ikaw, Fluffy Birds, kay wa gid kay klaro ka istorya, napura na bi ko nimo kapas. Lisod kay kasabton. Unsa? Saputon? Kinsa may saputon? Lubton. Binastos naman ang imo. Oh, mao. Ako man si Primo. Unsa? Oh, lagi. Si Primo. Asa man ka nakadawat og premyo? Aw kaneng motor nako. Dili ni sa premium nga kumpanya. Sa Rusi ni. Likon kay ni. Oh, dito di kagikan sa Kantirose? Ay dili. Wala na ako nagikuha tong pizza 12. Atong pizza 10. Oh, musimang napugkag storya ganiha. Gahisgutan ni Tirose. Karon ijis na pod nga banda. Idol nimo? Hala ka bungol. Nakatagna gyud ka. Oh, idol kay nako ng banda nga Bee Gees. Unsay magpaligis? Nya imong giingnan akong kuyag panda. Ah, bantay ka itugaan ka nako. Imong giingnan akong kuyag panda? Imo pag yung ipaligis? Magpaligis pag yun? Ha, bantay ka itugaan ka ng kuya. Itugaan mo ka nako nangawat ka nagalo ng tubig. Ah, agtuon nimo imong kuya kay imo kong dadag baneg. Bantay ka. Naalala ka adto ay imong kuya panangid anang magkuan kag banig kay ako magwasing pa man kuan eh. Ug mahimo ayaw nagbalik. Ah, lagi, bantay lagi ka.